Ang unang pagbasa, gipahimangnuan kita ni Propeta Mikias sa iyang ingon, alaot kadtong mga tao nga bisa naghigda, naglaraw og dautan. Kunya kun na sila'y kahigayunan sa pagbuhat ni ini, ila kining buhaton. Sa ingon sa Ginoo, alaot. Busa mga kaigsuunan, ang atong kinabuhi kinahanglan nga kahibaw kita mo pili nga unsay magpabilin sa atong kuna-kuna. Kini magong atong utok, mura ni siya kanang plaza ba, mura ni siya kanang field of football nga walay pultahan. Anything may enter into our mind anytime. But remember, you and I are given by God the power to retain what is good and to reject what is not good. So mabitaw nga kanang maingon ta nga ang sala magsugod sa atong huna-huna. Kay ang tao kumusod ang kanang huna-huna nga di maayo, wa tay control ana. Pero we can control what should remain in our mind. So kumana nga, gingantas Ginoo nga, alaot kadtong mga tao nga nagplano og dautan, bisag natulog, bisag naghigda, ang ilang huna-huna, alang sa ilang kaayuhan lamang o kaalautan sa ubang tao. Busa, gipahinumduman kita nga, busa di ay ang dapat nga attitude sa mga sumusunod sa Ginoo, sa mga nagtuos Ginoo. Every day, every hour, remember nga isulod sa atong huna-huna ang kabubuton sa Dios atong tumanon. It is only when we forget about the will of God nga we think of evil about others. Kana bitaw makahunaw na tagpanglimbong, mao man na ang mamusod sa tong huna-huna kung makalimot tas pulong sa Ginoo. Una nga, ang atong kabubuton kinahanglan kanunay uyon sa kabubuton sa Dios. So mao na every day exercise, drill this in yourself. Today I want to be obedient to God. Today I want to fulfill God's will. Today I submit myself for God. Today I will do good to others. Ibalik-balikan na siya kay kun unsay imong gisuksok sa imong utok, mao nay magpabilin. Na kung imong gipabilin sa imong utok, imong gisuksok kay mga laway, mga maot, nga mga huna-huna, mao nay mo occupy sa atong mind. The whole day you will think about that. Mao na nga kadaghanan sa mga sala karon anang out of the 7 capital sins, ang kadaghanan nga sala LUST. LUST. Kay kanang manguan ka sa confession, mao gyud nay kasagaran mo gawas, babaeg lalaki, bayot og tumboy, tanan. Mao nay mo gawas LUST. Ngano man everyday mo man ay atong gihuna-huna. Unya mo ni atong ganahan nga ipabilin. Pero kung ipabilin nato sa atong huna-huna katong mga good memories, katong mga good things, katong obedience to the Lord, mo punay muhari nato. Mo na ang uban nga mamahimo gyud silang maayong tao. Kado di ay ang pagkamaayong tao magsugod sa paghuna-huna. Unya ang imong huna-huna mahimo nga imong pulong. Ang imong pulong mahimong imong kinaiya. Ang imong kinaiya mahimong imong values ug ang imong values mahimong imong destination. So pagkanindot no nga ang atong utok early in the morning atong umulon sa kabubuton sa Ginoo. Mo na kabantay mo nga every morning we begin our day with morning prayer. Morning offering. Kay ngano di ay we sanctify the whole day with prayer. Unya kabantay pud mo nga in the middle of the day mangadji na pudta. Mangadji na pudta anang angelos. Unya at the end of the day mangadji na pudtas angelos.
But natong gipasabot ba nga, we sanctify the whole day. We begin it with prayer by invoking God, Father, Son, and Holy Spirit. Then at the middle of the day, we pray again, we sanctify the day. And then at the end of the day, we sanctify the day, we thank God. Mao na isuksok sa atong huna-huna ug pagkanindot sa resulta kay at the end kung mabansay bitaw nimo mahimo ka nga at home na ni ana kay kana siya mahimong kabahin sa imong daily life. Pagabot nato diri sa atong ebanghelyo, maminaminaw kita nga si Jesus gikontrahan man gyud sa mga Parisiyo. Unya ang mga Parisiyo naglaraw sa pagpatay kaniya. Apan si Jesus mipahawa ni adtong dapita, mibiya siya og nagpadayon sa iyang mga maayong buhat, iayo ang mga masakiton. Butay pasabot pa nga kung dunay guan nato, kung dunay mga tawo nga dili makaangay nato, kita kay manimaos man ta. Kung dili kaangay nato, ay libakon pud nato sila. Pero ang attitude di ay ni Jesus, kung tani mga tao nga dili muuyon sa iya diri, nga supak niya, isalikway siya, mupadayon siya. Atong buti pasabot nga, do not allow those people who oppose to you to become a hindrance of your being good to others. Ang kita usahay kay mapugnan ang atong pagkamaayo tungod kay naay mga tao nga manlibak, naay mga tao nga di kauyon nato, naay mga tao nga mauni maigisulti nato. Apan si Jesus, ipakita niya ang example ba nga, kung di mo kauyon, magpadayon na gihapon ko sa pagkabuutan, sa pagbuhat og maayo. Kita, di na mo manghatag. Di na mo panahok, di na po kumutabang nga niya. Muana na yun ta. Pero ang atong Ginoo di ay, gipakita niya ka atong example ba nga, di mangyud tanan mahimuot nato. No? We cannot please everybody. Unya tungod kay, we cannot please all, padayon lang sa imong pagkabuutan. Do not allow those people nga muputol sa imong pagkabuutan o sa imong pagkamaayong tao. Padayon sa imong pagkamaayo, padayon sa imong pagkabuutan. Ang atong amahan nga naa sa langit o sa iyang ingon, God, your Father, who sees what you do, will reward you. Mom nagingon sa Ginoo, busa huna-hunaa ang ganti, ayaw huna-hunaa ang mga tao na sige nagpanaway nimo. So, brothers and sisters, continue to be good. Do not stop doing good to others because others are opposing you. Ayaw sila pagtagda. Tagda ang imong pagkamaayo o ipadayon kini. Manindog kita og atong ipadangat ang atong mga panghaliya.